giligid ko sa sibuyas. No, sa kabilog sibuyas, ang price sa sibuyas nga akong giligid is worth 6 pesos. Tapos pigaon, pagkatapos giligid gipiga na akon. Maghimo taog DIY nga mura nga para sa nagkalbo na nga mga buhok, kakalagas nga mga buhok. So it's kuan siya kanang epektibo gud siya. Mga bulan na siguro nako ron nga himo ani butang sa ako ulo 3 times a week, usahay 2 times a week. Kay kini nga kung makita niyo sa akong atubangan o nga buhok sa dapit sa agtang kay hapit na siya makalbo ug karon gatubo-tubuan na siya o mga buhok tagas na nitubo. So mauna pagtudlo paano sa YouTube lang po sa anin ako na copy o gi-share usab kung diyon sa nako pagbuhat. So epektibo gud siya, epektibo siya kay may nanubog yun nga buhok sa ako nga lanot nga mga buhok no kani adto pag magsudlay ko sus daghan gud kay tag usa ka kumkum ang ako nga makuha sa nangalagas nga buhok kada nako panugay mao nga talagsa na lang yun ko ato manuglay kay kakadlok na ko nga maubos akong nga buhok antod nga nabalakan ako nag-search ko sa YouTube kung akong ibasa ang mga comment na tanan na ko halos good comment. So nag-try ko kinuod jud siya kanang sibuyas nga pula imuligidon. So sunda lang ninyo no gyud sa nako paghimo o i-try ninyo sa mga nangalagas sa dihang buhok kay tiyagaan lang gud mawala gud ang pangalagas sa buhok. So God bless us all sa tanan nga mga